to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manakasab kayo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Rosa sa Lima, Saint Rose of Lima, usa ka birhen. Nahimo ni siyang natudlo nga secondary patrones sa Pilipinas tungod kay nahimo man ni siyang patrona sa Amerikas. Nya mao may naghatag nato dinhig evangelization, mao nang naapil pud ta ang Pilipinas. Unya natawo ni siya mga 1586. Nya namatay po ni siya 1617. Pila may edad niya? Kamu nalay kwenta. Batanon pa kay siyang namatay, pero dako kay siyang nahatag nga pagpalambo sa atong pagtuo, labi na gyud ang pagsunod ni Kristo diha sa pagantos o sa kakabos o kaputli sa lawas o kalag. Iampo nato nga pinaagi ni Santa Rosa, hatagan unta og kalinaw ang tibuok kalibutan og ang ato mga katawhan, labi ng ato mga kabatanunan, mobalyo unta nining purity, virginity, chastity sa kinabuhi, labi na gyud ang anaa sa religious life. Og ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi sa palit aning atong mga slots alang sa atong projects, hatagan unta sa kalimpyo sa ilang kinabuhi o kalipay nga Diosnon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga naghimo nga si Santa Rosa sa Lima nga nagdilaab sa imong gugma, mibiya sa kalibutan og mialagad kanimo lamang diha sa kapiot sa pagpenitensya. Itugot kanamo tungod sa iyang pangama nga sa pagsunod namo sa iyang manggihatagong kinabuhi dinhi sa yuta, makahimulos kami sa imong mga kalipay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Ruth. Si Naomi may paryente nga ginganlag buos. Dato og tinamod og paryente sa iyang bana nga si Elimelech. Miingon si Ruth kang Naomi, tuguti ako pag-adto sa kaumahan, aron paghagdaw sa mga uhay
nga gibilin sa mga mangangani. Manghag daw ako sa luyo sa tao nga mutugot kanako niini. Sinawme mitubag, lakaw anak. Busa miadto si Ruth sa kaumahan ug nanghagdaw sa luyo sa mga mamumuo nga nag-ani sa mga sibada. Ug kadto ang uma ni Buos, paryente ni Elimelech. Unya miingon si Buos kang Ruth, ayaw na panghagdaw sa ubang uma. Dinhilang pangani uban sa mga sulugoon kong babay. Kuyog kanila bisan asa sila mangani. Gipahimangnuan ko na ang akong mga tao sa dili pagsamok kanimo. Kun uhawon ka, inom sa tubig nga anaa sa mga tadyaw. Mitikubo si Ruth ug ang iyang nawong midapat sa yuta ug miingon siya kang Buos. Nganong nagtagad ug naluoy ka man kanako nga usa man lamang ako kadumuduong. Si Buos mitubag, gisuginlan ako sa tanan nga nahimo mo alang sa imong ugangan sukad pa sa pagkamatay sa imong bana. Nasayod ako nga gibiyaan mo ang imong mga ginikanan ug ang imong nasod aron pagpuyo kauban sa katawhan nga wala mo hiilhi kaniadto. Busa gidala ni Buos si Ruth sa iyang balay, ingon nga iyang asawa ug sa ilang panagtipon gipanalanginan sila sa Ginoo. Nagmabdos si Ruth ug nanganak og lalaki. Miingon kang Naomi ang mga babay, dayga ang Ginoo. Gihatagan kaniya karon og apo aron mag-atiman kanimo. Hinaot unta nga ang bata mahimong inila dinhi sa Israel. Magdala unta siya kanimog bag-ong kinabuhi ug maghatag kanimog kasiguruan inig katigulang nimo. Ang imong umagad nga nanganak kaniya, nagmahal kanimo ug himuon niya ang labaw pa sa mahimo sa 7 ka anak nga lalaki. Gikuha ni Naomi ang bata, gigakos ug giatiman niya. Ang bata ginganlag Obed sa ilang mga babaeng silingan. Miingon sila, nataw alang kang Naomi ang usa ka lalaki. Si Obed mao ang amahan ni Isay, ang amahan ni David. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tanawa giun sa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Tanawa giun sa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Bulangan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalangin. Tanawa gyud sa pagpanalangin sa Ginoo, sila mahadlokon kaniya.
nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talan. Ang awag giun sa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ani ingon ini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi, tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanin. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo og sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo og sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton. Og tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahoron didto sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagtawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas.
Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon o ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga wa gyud katimaan ang tanan. Aw naalay tulo ka buok. Giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ana, lingi ay mong tupad ing na mahadlokon kas Ginoo o masinupakon. Ing na kono. Kung mahadlok ta sa usa ka tawo, ang atong buhaton dili gid ta musupak bisag usa na lang niya kasugo. Mao na ang kahadlok sa Ginoo magtudlo nato sa pagtuman sa tanan niyang isugo ug sa tanan niyang gusto. Di kita magsupak-supak. Nya unsa may buhaton sa Ginoo kay siya may tuburan sa tanang grasya. Kung di nata magsupak-supak sa iyang mga sugo, iya dayon tang panalanginan, buuan sa tanang grasya. Mao na si Ruth, usa ka foreigner, nikuyog siya sa iyang ugangan na si Naomi ngadto sa mga tawo nga di niya kaliwat. Gusto siyang muunong sa kalisod sa iyang ugangan. Hayahay biya sa dito sa ila. Pero gusto siyang maglisod-lisod sa iyang kaugalingon aron muunong sa iyang giila nga mother-in-law. Namatay naman iyang bana. Unsa may nahitabo, namuo siya para mabuhi sila. Iyang gingnan niyang mama din hilang kama, ako lay mamuo kay bata-bata pamangko. Nya, ang resulta, ang igagaw sa iyang sabana ni Naomi, si Boaz, nga maoy dato-dato, usas mga dato-dato atong dapita. Ulitaw pa man sa tingali to, naibog ni Ruth ug iyang gipangasawa si Ruth. Perti-surtihan, no? Sa iyang pagpaubos na naganto siya ug iyang gialimahan ang iyang inahan, nahimo siyang usa ka asawa sa buutan, dato ug Diosnon nga tao. Ug gikan kanila na tao kadtong lag Obed, niya si Obed maoy amahan ni Jess or ni Isai nga mao ang amahan ni Hari David. Niya si Hari David mao ang nahimong amahan sa kaliwatan nga didto ni gikan si Jesus. Mo na si Jesus gitawag og anak ni David. Oh, anak. Tawa mo ka picture. Sa ato pa, kanading tao nga mahadlokon sa Ginoo, mahimong manluluwas, mahimong savior, kanang taong masinupakon sa Ginoo, mahimong destroyer. Karon lang kanang flood control. Ang kanang nangurakot diha nga mga officials nato sa gobyerno, labi na katong mga contractors nga gi-identify sa atong Presidente Marcos, kadtong 15 ka buok contractors nga maurag mao kunoy nagkupot sa dagko kayong project sa flood control, 15 ra na sila kabuok. Nya ang 5 ana matod pa sa atong kuan sa no kaning dedicated kaayo nga senador, ang chairman sa Blue Ribbon Committee si Senador Rodante Marcolita. 5 kuno aning 15
na ay project sa flood control tibuok Pilipinas. Kontraktor sila sa tibuok Pilipinas. Ang 5-15 ka gi-identify ni President Bongbong Marcos. Nya pila na may ilang na kontrata sa gobyerno kaning 15, labi na gining 5. Sa record nga gisulti sa atong talahurong presidente, gikan ra day kuno to sa 2022 hangtod 2024, 585 billion pesos ang na-spent ato. Pero kompleto og 3 kuno niya ni Senator Marcolita, gikan sa 2022 hangtod karong 2025 at present, ang total na natong na-spend sa flood control 1.2 trillion. Mag-average og 1 billion every day. Nya kaning 15 ra ka buok contractors ang nag-kontrata. Nya dako kaing porsyon ani gitawag og substandard projects na nga lusno lang bisag wa pa gani baha, nya inigbaha kaduha katulo lusno na. Ug doon na gidaghan nga gitawag og ghost projects. Gani ang na-identify ato mga 9 billion pa to, ghost project. Kana bang na-release ang kwarta nga Y project, 9 billion. Di gyud mahadlok sa Ginoo. Kana bitang giingos Ginoo ayaw pamakap, ayaw pangawat. Di ba naman na? Ilingi ay mong tupad, ingnawa jud ka kapangawat. Lingi ako no ba? Ingnawa jud ka kapangawat. Oy, naana natong batasan na timingan lang nga kaning mga kawatan sa tong gobyerno, kawatan sa dinhi sa simbahan, naam sa mga kawatan dinhi, ginagmayg dinagko. Na timingan lang na sila nga nakalingkod og dagkong kawatonon mo nang dagko sa sila gikawat, pero kita naa sa tay ginagmay bata pa kuha na mga sinsiyo ana 20-20 mga asawa mga awat sa pitakas bana sad mga awat sa pitakas asawa ana adtos kompanya kuha na mga bad people mga ballpen ana ginagmay gagmay ra na. Pero tagaan sa nimog milyon, mga hawat sa milyon, tagaan nimog bilyon, kawaton sang bilyon. Ang pare, kuha-kuha sa kolekta ginagmay, ana. Kanang ato mga donations, kuhaon dayon. Nanong totok mamuna ko, ngawat ko. So si halang mo na importante nga doon na giyoy, gitawag og resibo. Matod pa sa ilang mga termino diya sa kanang mga naghiring-hiring sa Congress o sa Senate, resibo. Ang samnang resibo, pruiba nga ang imong nadawat nga kwarta imong gamit according sa purpose. Sa inyong tanaw, so far nakamonitor man sad muna ko dito sa San Vicente Ferrer Parish Liloan hangtod karon dinhi sa inyong tanaw kanang atong slat-slat gigamit na nako para simbahan o wa? Bahala mo diya. Kamo nalay susi ana og naa ba gigamit ba? Naa may resibo. Nanawa nga to San Vicente. Tanawa nga to sa Kapilinya, Fatima, mao man ato mga gipang solisitan kadtong Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot, kadtong retreat for priests. Mo to'y mga dagko, pero ang mag-average og tag 500,000 ngadto 1 million nga mga projects perting dagha na mga parokya, sobra 30 ka parokya ang atong gitabangan, especially dinhi sa Cebu o sa outside Cebu, mga parishes. Naay mga resibo, tabangan nato silang kisame, sa ilang bell tower, sa ilang bongbong, sa ilang expansion, sa ilang atop, sa mga simbahan, sa seminaryo. Naasa na yung mga resibo nato dito, naigihimuag CR, unsa pa na diha, mag-average na sa 500,000 to 1 million atong natabang. Ako lang yung gisgutan, nga naman, kay the more na magsigitag alagad
Bisan na ay mga pag-antos, bisan pag-usahay tamayon ta. Ako sigihan kog akyos, nangawat og kwarta. Sige lang. Si Kristo gani ginganlan ganito siya og unsa to? Satanas, yawa. Sige lang, padayon lang. Makita ra man na nya kana sang kasagaran mo nga natog kawatan, mao man sanay kasagaran utrong kawatan. Di ba? Oy, tagsara kayo ang tao nga mo biay siyang isig katao nga siya dili sad sa lawayon. Kasagaran sa tao nga nagpuyo sa grasyas Ginoo, ang kanang tawhana di gina kamaong mutamay sa iyang isig katao. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing nawa kay gisaway. Nawa jud ka kapanaway. Wa mo kapanaway. But lang ninyo, hinawayon kay mugnaon. Dana, usahay ang mga maayong tumong sa atong isig katao, gamiton pagyod sa binuang. Muna ingos Kristo diri sa atong kaning ebanghelyo nga ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas. Katong ni-report nako nga ang ako kunong humili nga nag-ingon ko sa mga politicians nga mauwaw mo nga magpuyo anang balay nga dako kaayo, sakyanan nga nindot kaayo, unya kinawat di ay gigamit man kuno to sa pag-atake ngadto sa iyang kaatbang politika sa usa ka politician nga wa sad ko kaila, wa sad mananghid nako. Akong gipangutana ang nagpakita nako ato nako nakadaog siya pildi pa der nako da mayra. Anong wa mananghid kay nananghid pa to siya nako pader gamiton ko niha kay na ako'y atakihon nga politisyan nako posible mingon ko pila man. Bita joke lang mingon ko ayaw oy kay dili na para sa particular person ang akong pag-atake o ang pagsulti ana, kung dili sa tanan. Ang sala mismo sa corruption mo akong giatake, dili ang particular corrupt person. Kay ang corrupt person kinahanglan atong tabangan nga makalingkawas ni anang sala sa corruption, sala sa pagpangawat. Atong tabangan, di na to dauton, di na to sawayon. Ang atong atakihon mao ang sala sa pagkakawatan. Parehas imong bana ba mangabit siya, ayaw atakiha ang kabit, atakiha ang sala sa pagpangabit. Ingka kasakit ba sa ana pa dir? Ako lang pasayloon ang iyang kabit? Yes. How many times? 77 times. Or 70 times 7. Ikaw niya magsigi kong antos? Yes. Antos more. Antos pa more. Matod pa ni Centros of Lima na ako no'y gisulti ang Ginoo niya during her prayer. Nga tingog Diyos Ginoo, gikan Diyos ngabil sa Ginoo. Iyan ang gitestimonya. Niingon ang Ginoo niya, hinumdumi kini og isulti ni sa tanang tao nga wa gyoy grasya nga gikan nako nga akong ihatag basta dili mo magantos. Ang pag-antos maoy yawi sa akong mga grasya. Kinsa tong magantos bubuan ako grasya. Suna nga na mo na ningon si Centros murag nibuto ang iyang kasing-kasing sa kalipay nga iyag yung himuon ang tanang pag-antos. Mabitang sayo ni siyang namatay kay hapit di na mukaon iyang paantoson iyang lawas kay agianan sa grasya. Muna kami karon dinhi apil nako ako mong sultihan sobra 40 kabuok atong staff dinhi karon. Ang ako mga staff dito sa San Vicente Ferrer 26 man to kabuok, murag 24 kabuok or 23 bani ang nikuyog nako dinhi. Nya nga to sang staff dinhi na akong naabutan, wa sad nako papahawaa, giapil nako, gipunan pagyod.
mo nang naanami ros mga 40 ngadto 50 kabuk atong staff. Gikwinta-kwinta na kog tagaan ako silag allowance nga minimum nya ganahan man tang mohatag og above minimum ang daily. Wa na gikolektang mahibilin. Oh. Nya lingi ako no imong tupad ina. Moangkon kag usa imong sweldohan. Ina. Kana ba imong tupad ba? Og naa ninyo dinhi moangkon og usa nga inyong sweldohan lipay kay kuana. Naron ang tanan atong masweldohan. Karon nagmeeting mi, magdungan magimig pamahaw diha, daghan kay mistanan, huot gumi diha ron sa atong kumbinto, murag pirmi megapista. Nya ningon ko nila unsa may atong desisyon ani. Nagkauyon mi moantos ta para sa parokya. Muna mo trabaho tag 6 ka adlaw, nya ikapito day off, unya ang atong dawaton nga suhol barilag 4 ka adlaw. Ang 3 ka adlaw ato na nang ihatag sa simbahan. Pero mo trabaho tag 6 ka adlaw. Nya 4 ray atong dawaton. Mahog og duha imong gihatag. Unya ako kay wa man koy day off. Wa man jud ko mo declare og day off sa akong pagkapari. Sukad ko na ordin pagkapari June 22, 2024. Ako na nang gibutang sa akong unahona, di ko mag day off. Tutok sila nako. Ningon ko ay kabalaka, mo appeal sad ko sa 4 days nga allowance. So ang tanan akong stipend nga para nako kada semana ug ang akong allowance is si parish priest, akong totalon i-divide by 7 niya ang 4 ra kabahin akong dawaton unya ang 3 ibalik nako sa parokya. Niya kadtong akong 4 kabahin mo pagito akong kuan para ipalit na kog slot kada semana. Palit man jud kog slot kada semana. Tuo mo kamuray mo palit. Ako mag-average gyud kog 10 minus sa atong mga slot karon. 10 minus na aginas 5,000 ngadto 10,000 pesos nga slot akong paliton kada semana. So god pa adtong June 2020 hangtod karon. Hangtod ko mamatay ang akong baba mag-ingon gyapon slot. Muna kamong mamalit og slot nagkuyog na tas pag-antos og tanan nga namalit og slot apil nako lipay gyud kayo. Way taong dili malipayon basta mo palit og slot. Nga naman kay buan kas Ginoo og grasya. Kay mo antos man kita. Muna kami karon dinhi nag-antos mi. Tan-aw ninyo sa among gibuhat dinhi. Nindot bang among gibuhat o bati? Lingi-lingi lang atong palibot. Resibo na na. Makita na ninyo ang gibuhat sa nanag-antos. O moingon gani mo, hala nindot na lagi. Kay limpyo na. Tungod na sa atong prinsipyo nga sibo. Unsa to'y nag-una? Clean. Economizing. Mo nang 4 na lang kaadlaw among dawatong allowance. Economizing. Nya B, beautiful. Mo nang atong gipang triman, gipanindot atong grounds. Aron na ay beautiful. Nya dayon ang useful. Mo na naghimo sa tarong gipang repair nato ang atong mga angayang repairon. Aron mahimong useful. Sunod semana, musugod atong install dinhi ang atong Hilly Fans. Salamat sa inyo mga slots, ha? Padayon mo palit og slots. Muna ni ang atong update. Ang atong grace, katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 43,539 ka slots, na apay 656,461 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,147 ang atong nadawat. Ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela PPSC para dinhi sa atong ongoing karon nga mga repairs, mga projects, developments. Ang atong halin niabot nag 5,660 ka slots
na apay 94,340 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya kay mga 80,000 man ka population ning Compostela, ug mamalit mong tag sa ka slot karong adlaw hangtod karong Domingo igka Lunes, kaning 94,000 hurot na ni. Wagi nalipay. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 ang kada challenge. Unom na sad kabuok. Unom na ka-challenge ang nadawat. Pakpakan na ito ko sabay. Kusgo na itong pakpak. Salamat kayo. Mauna, maka-order na tag Hilifan. Upat kabuok. Magkurog-kurog na sad mo din inigbuntag sa'yo. Ito ibutang diha. May na kay gabuk-gabuk na diha. Haron inig kalusno. Kamoy mga igo sa gatuyok nga Hilifan. Diha ato sa nantanawon na di kayo. Ligon mo na diha. So, mga igsoon, nganong ato maning nabuhat tungod kay naamong ni Antos pinaagi aning pag-apil sa atong slot-slot. Daghan patag buhatonon ang pag-repair diha sa mga atop aron magamit ng atong kumbento nya maghimo pataog bag-ong CR diri sa kilid nya aron mag-atbang ng atong CR nya dayon maghimo pata diha og dako-dako nga social hall para atong magamit kay mag-ilog ta si WL kanang kuan pa jud kay ba kanang lisod kayo ang kahimtang mao na maghimo tag arang-arang nya human ana maghimo pa tag nga mortuaries nya ang katapusan natong himuon na dako gini nga project kun madayon magtukod tag bag-ong dako nga simbahan diri sa Luyo haron nga duna na gitay matawag og shrine ni Santiago de Compostela. Kanang inigtan-aw ninyo murag di na mo ganahan molis inyo. Anhin na lang mo magpakamatay. Nya anha din mo hayaon sa atong mortuary. Ilubong din mo sa atong sementeryo. Di ba? Kompleto ang package. Palit kag slot, simba ka sa atong pilgrim church or shrine. O nya, mamatay din ka, bahaya din ka mortuary. O man, lubong din ka sementeryo. Awa na. Kita na ta dito sa langit. Nya, mahimo ra gina. Magsige mo palit og slot. Nya, kamo sang mga online parishioners, basig mangutana mo unsaon pagpalit og slot at sundalan ning atong information. Unsa may information nato? Atong bank accounts, tanawa sa atong TV monitor, atong bank accounts, kana lay sunda nya GCash accounts. Unya ipadaan niyo sa kwarta padala kanilang sa mga ngan nga niya dinhi atong gi-flash mo isunda. Labi na gining ako ngan Crescenciano Ubod. Kana mo na ipadad ay na mo padaglain kay masaag na ngadto sa mga scammers. Unsa ganito yung meaning sa slot, katong bag-ong meaning nato sa slot is sacrifice for salvation, ang L love for the needy, o offering to God, nya ang T treasures in heaven. Manindog na ta kato mga slaughters. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa atong langitnong amahan, sa atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang pagkamanggihatagon o pagkamaluluyon. Muingon kita, amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga giordinahan mangako ug magmakanunayon sa ilang balaang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtudlo kanila nga ubos sa ilang pagmatuto, pinaagi sa maayong panigingnan sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sa kanunay buhaton nato ang unsay matarong ug ang pulong sa Dios
Maoy mo gahom sa atong pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga manggiluluyong kitang mutagad sa mga idaran, sa mga nagmingaw, ug mga masakiton sa ingon mahupay sila sa ilang mga giantos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-lain hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga ang mga nangamatay makadawat sa pahulayn dayon ug sa bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Dios nung amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatahon, dadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Rosa sa Lima nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Away ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa
tagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan, ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit, nagadaig kami kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Rosa sa Lima, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios, itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnon nga kalipay, nga mahitabo rani kung andam tang
mudawat sa mga pag-antos o kasakit sa pagsigig sunod sa gustos Ginoo. Sama nila ni Santa Rosa. So padayon ambit sa ato dinhing mga slots, mao sad niya ang atong ginagmayng pag-antos aron masulbad ang dagkong mga pag-antos. So ang atong grace tag 100 pesos per slot, unya naatay 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya ang atong PPSC para sa ato dinhing ongoing karon nga mga repairs and constructions naatay 100 pesos per slot sa dani, unya na ay 162 slot challenge equivalent sa atong number of years as parish, 162 years naman ta, 16,200 per challenge. Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Nya padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sa pagkakaroon, murag na ana ni 263,000 ka mga subscribers. Nya, kana ganing, sige lang view, like, share, og subscribe every day. Nya, makahatag-tag dakong tabang sa mga tao nga makapaambit ta sa atong mga pamalandong og sa atong santos nga misa. Nya, maka-income sa tagamay sa atong parokya, gikas YouTube, aron na magamit sa atong mga charitable expenditures. Pasibalo, padayon sa mga naay lubong dito sa atong sementeryo niadtong tuig 2019 o 2020. Habwaono na to karon. So coordinate na mo sa atong parokya, sa atong office aron ma-arrange ang paghabwa sa remains sa inyo mga mahal sa kinabuhi. Naanay mga 75 more or less nga ni Jonah para habwaonon. Og dili ini ninyo aksyonan first week of September, amo na ning habwaon og ibalhin ngadto sa atong mga common nga bone chambers. May gyud nga inyong i-arrange aron mapahiluna. Unya ako sang ipahibalo nga kining atong area sa atong simbahan, private property ni sa simbahan. Mo nang ang mga nagparking labi na diha anang area sa may nadadihay mga restaurants na to, coffee shop, anang area diha na daghang na nagparking among naobserbahan, gipangkuha na nato ang mga plate numbers diha, nabagi uban gitabon-tabunan, awa ginay pananghi dinhi nato. So kung dili ganina ninyo kuhaon, basig amo nang ipatuwing. So kan mag-istorya ta ha, nya dili ta mosugot nga naay overnight parkings without our permission, kay kita may gi-in-charge din sa simbahan ato sang ampingan ang atong lugar. Nya ang atong mga estudyante dili mo pwede pataka lang og suroy-suroy diri, mag-practice og sayaw bisan asa na lang suuka. Anhara mo dihas may plaza og dinhi aning atubangan, pero dinhi dool sa simbahan ato na ning ibawal hantod nga risluyo. Pero pwede mo muhimo ana with kuan gyud kanang official permission aron nga dili magpataka ta og kuan dinhi sa atong lugar. Ampingan tani kay lugar ni sa simbahan, lugar sa parokya, lugar sa Ginoo. Atong respetuhan ha. Tabang sa magpahinomdom mga kuan. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa paghalad ug pagdamag
lawas ug dugo.